Tari niya. Tulog pa tanang tao sa Tulog pa kalibutan. Ladies and gentlemen, the three-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Basta mga junior! Gahi. Good morning sa tanang mga junior. Oy, Ang atong buwelta. Ang nagtanong sa to sa Parasat di ay. Hello sa intanan diha. Good morning. Ay, good morning sa mga taga-Parasat. Uy, belated again. Belated happy birthday, Boss LP Paras. Ay, Sa birthday rin ha. Parasat. Hawa mo gigreet si Boss LP? Wala di ko nakagreet di ay da. Ikaw, maunang style niyo ba ya? Imbis na nata sa Channel 24, tungkol kay... Ana, ay gani, buota na si Boss LP. Ana. Ang atong buwelta atong grato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa tong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available sa mga drugstore and mga pharmacy sa Miss or ug Cagayan de Oro City. Cherry C. Asan man akong background? Ano ko man yung tugtugi? Guy Bernie? Na permintyo. Vale. Wala mo sa tuman ito. Ato rin is kung tanong katong yun mong bawal. Mga kagahi, karong panahon sa pandemya, haskang daghanang bawal. Apil na rin ang pag-inom-inom, nga gidiri bisan asang gawalwal. Bawal na po sa masagingon ganyan ni Bernie, ang mga birthday party. Apil na ang, bawal gani ang anniversary. Sabot na inyong mansari. Pati mga reunion, bawal gihapon. Bisag unsa pay inyong mga rason. Gihimo kini nga lakang sa lokal nga kagamhanan kay gasaka gihapon ang kaso sa mga taong nataptan. Ayaw sa mong patakag bugot, bahala na mong mag-ugot. Timan nga ang mga ospital karong panahona ang ilang mga kwarto grabing panghuot. Og atong health professionals sa ilang ulo sige silang pangalot kay naay mga taong gahig ulo hangyo sa gobyerno di gyud modulot. Ay sa mo siging reklamo kay wa gyud tay mahimo igo ratang muyango. Kay samtang wa pay bakuna di pwede nga maggara-gara ta. Og yanong suroy-suroy diya sa mga mall ug sa mga kalsada. Uy, arang-arang na gani ron. Kining atong sitwasyon. Kay naanay bakuna. Bahala hinay-hinay, basta sure, pirmi, nga matag-usa, ma-injeksyonan ra. Naagani uban diha, nga kung makamakmak sa gobyerno, puwerte kaayo, pero naanay bakuna, gauna-una paglinya ang mga tonto. Mga kagahi, sundon lang nato kini nga mga pakatakaran. Kay wa magyud tay mahimo, kita mampud ang masakitan. Ayaw ina nga, ligon ka pa. O COVID, kanimo di makatakod. Pero kung carrier na pud ka sa virus, sa uban, kini, tungod nimo, makaluyag tuhod. Kung may, walay importante nga tuyo, hala, sa balay, kamong tanan, pagpuyo. O kung kinahanglan yun nga mo gawas, sulob og face shield, ingon man sa face mask. Panghunaw permi sa inyo mga kamot. Labi na tong bisag asa na panguot. Kay lisod kaayo nga sige-sige mog lakaw-lakaw. Pasin sa laing kalibutan, kamo kalit mo pana. Time. Oras, alas 7.